Daghanan na natog napatay samsam na mga Ano yun, dinosaur. no? Yung mga dinosaur kanina nagkagmaya, giliong na ko driya, oh. Ako dyan, kay kitil na ko, gaya ako, baba! Naigo diri, nagsiyak-siyak ko, nakakana, Wala ko ikitong gamay na kwan, ito na ipako, inabustot, ang di ano. kababaw ta. Oo, patira din mo. Ayangan. Pero, samsam, ano sila samsam ba kanang? Diri adong nga stage samsam. Diri adong nga mga bukid samsam, daghan kay dagko daw nga dinosaur, mga boss. Atong boss, nagdako kayo, No, no? katong nag-ano mo. No. Duto ni diri, nindag mo diri ang lugar, napel po na ako, bay. Nagkanting mga kung ano, mga lumot-lumot. Gulino, Julie, kamadlok diri samsam. Dili, naman tayo pusil. Kanang, samsam, ready na ka samsam ko. Sulod na ta. Dito pa man yung bala. Sulod na ta, Jurassic World. Let's go! Ay, sa samsam. Oh, saman. Nabilid ako magasin. Sama na di mo, tingnan dagang mga kwan dito ba, mga dinosaur. Balik ako ta kadaligod. Tara, sinti mo magasin. Wala man, oy. Kanino? Ay, dara. Ay, ano na ako? Yes! Dito na may bala. Nawi, napa 50 pa ka muna. Oh! No! Pila na po na ang boss. Nanangkot samsam. Ako ko tani. Dagan samsam! Tisa, managan ta. Kung saan yung purpose itong pusil. Bitaw, no! Sige, kumbo. Kumbo ta! Ipot. Kung na ni, kailangan na natin sila patyon! Kapi, samsam! Basta kay pag-focus lang, igayon ang ulo! Oh, Dagko kayong mga dinosaur, samsam! matulog na sila. Patay, suwara, samsam! Wala ka na kung ano, pipotoy. Dagat na, samsam! Apike di ring dapita! Dagat, samsam! Ay, big boss, ano? Hala! Nagkakagmay nga dinosaur, samsam mo eh! Kanino? What? Kung sabay mong ipabot! Tira na! Da! Urot lagi! Lukoy kisila dito. Paano no? Naanta. Tara, dito ta! Dako na kayo dito, bay! Wow. Ah! Wala na kagkalaban, pipot. Wala pa, samsam! Ki, mapantay Samsam! Kanang samsam! Oh! Naniod to na ka? Wala pa, gutom. Nagikayo na, murag binod o utok. What? Gani bay! Gutom na ko bay! Gikapoy gani ko no! Sige na, ala na dinosaur. Salamat sa pagligtas, samsam! May problema. Tara, dito na punta. Ito na punta, kahit pila ko hurot naman sila! Samsam! Wala pala ginaabot yung mga dinosaur, samsam! Wala ko kabalo, nagsaabot. Pagkurto sila ba? Kanino nagsabot ganito sila? Kanino Kita dyan nilang target, no? Kaani, bay? Pero dagan pa makaya kag bala. Dagkan ba mani, pero nakulbahan, makupipot. Ako po kanino patay mapadulong na sila karon tanawa ko na diao. Ala, lihok ng sakbot na. Ala, nang lihok ng sakbot. Muna yung mga gagmay, pipot. Ala, Kaadaan, eh. magandang samsam. Sige, Grabe nakita ta nila diri sa babaw samsam. kanino? Saan man nato ni? Stay, awa akong silipon na snipe na ko. Sige daw. Samsam, na gyud sila samsam dagan kayo. Kaya ka nato ni. Gani na. Kanin anang imuha nang kanang pinakadako, ako man ang pinakagamay kay dako man imong pusil. Upo na po, di mo nga. Kaya pa man kaya na imong bala. Ay, double pistol man dagkay man nagbala. Kusog man kaya na. Kusog koy. Di pagandam samsam, kulbaan naman ko samsam mo eh. Ay, hindi mo kasi makatulog sila. Nakita naman siguro tanang dako bay. Bilang kanina ko nung. Patay. Kadugay nagkawala man ako mga hayop dire. Pati tanom na ko nangawala. What? Bantay lang ni mga hilabtanon kaysa akong mga tanong hayop. Makatilaw sa akong 45 karon. Makita na mo karon. Padulong na sila. Muha ng dakuha. Araki! Nasa kilid! Ada ulo pipot. Dali no! Tilo na ko namin! Ayayin ka! Kamu na yung panghilabot rin sa mga tanong kahayop ha? Unsa man kol! Diyos naman ninyo na akong mga hayop tra! Ulo mo! Ulo mong gumining ilabot kol! Kasi wala! Unsa man yung paggunitan? What? Parang may mga dinosaur nyo! Ano? Dinosaur sa inyong mata! Dili mo mahuli! Kulang yang tigidig! Mau na! Kaya pakanon mo siyong inahan! Magpaunya-unya pa mo! Muna mapas mo mo! Kulang yang tigining! Pamalit mo rin kay
Ikididing mo karon. Ah! Awa lagi samsam ba? Kuyawa ato yung 45 no. Mabutog yun sa tungtungod bay. Kanino? Maniud to. Ano ko bay? Maniud to sa tasamsam. Kaya wapag yun tayo paniud to bay. Kanino gabi pa ni wapo kay kaon ba? Iya!